Hi guys! Good morning! Good morning! Majong buntag natang tanan guys. Nagapong adlaw guys ning abot na ag 5 ka box gikan sa Ohio, USA. Gikan nila sa Ate Christine, Ate Jo, Ate Bino, sa Ate Ani, Ate Pachi. Daghan ka dun salamat di ana de ah. Abot na gud te gatong mga gipaabot nga box. So dira kay isa 5 gud ni kabuok guys. Kitag saan mi nilang 5 sa ate. Yeah. Sa Kin. duha, tulo, upat, 5. So 5 boxes ni tanan guys. 5 ka box. So adlaw guys amo ning abrihan ni tanan ni 5 ka box. Excited na mo? Excited! Ha? Excited! Excited ikaw Ken? Excited na. Ikaw kuya? Excited. Ikaw Kimi? Excited. Isa? Excited. Excited ka Azo? Ikaw pa rin? Excited. So guys, mag-unbox na may! Unbox na din! Yay! Unbox na guys! Ate, tabang nag-aksi ang batang bade. Yay! Uban nila sa ate. Sa? Humot ko ate, humot. Yung pwedeng kin. Jadi semua. Sana mag-isa! Ha? Sana mag-isa! Pa, huwag ka mabrite. Gana. 1, 2, 3, buno! Oh ya kan harus. Di ba? Di ba? Di ba? Ako ah. Sige, bilhan na rin. 1, 2, 3. Oh Oy! my God! Guys. Hala. Uy, hala. Wow, yan na kurtina. Hala. Wow, wala ka nice ka ado. Uy, parang ka nice ka sa kurtina ti. Hala, kahit nice ka sa kurtina. Papa na mag-branding. Mag-branding. Pa. Wala, sabi mo pakin-kin ko yun. Wow, guys, nakakasyo, nagkakinikini. Guys. Kurtina, sa mga kurtina natin eh. Wala, budget nice one. na kurtina guys. Wow! Huwag ka naghan ka itong shoes, uy! Wow! Isa man nih. Wow! Tere, tere! Coba ini. Eh! Oh, shoes! Tingnan mo ginapatong, te! Oh, really cute! Thank you! Uy, isang mga jugo na tayo eh. Padapli na yung dadaday. Butang eh. Lalo na nagilog sila. Tingnan mo! Wow! Ano ba macaroni? Yay! Salamat ka, Dote! Thank you so much! Wow! Uy! Nalagay paabot eh! Nalagay paabot! Yeah? Kimi, ano? Kuniti Kimi! Hey guys! Pero ka nice ka dun sa patos! Uy! Kisa na tayo ka, Kim-Kim! Kim-Kim, te? Wow! Uy, dapat na nagpapuha ka dun sa patos, eh! Dun sa mali! Gabriel! Grabe, Gabriel! Tawin na ba natin, Gab? Eh! O, yan sa Gabriel lang, eh! Ada iso mamay ni. Alam niyo ate. Eh. Uy, kagaya liho na ulit tao ni. Oh, duma-duma. Kagaya li. Wow! Kalate, nalalagyan ako. Angguran. Uy, na naman! Peanut butter. Favorite sa mga kuwanti. Wala ang Pinoy. Uy, dapat! Dapat! Oh, dati. Chocolate Nesquik. Gatas na ganyan. Uy, te, na naghang kinalamian ka ng sandal. Salamat ka, te. Thank you. Palaman na. Te, ano na irampa? Bak. Wow!
Ma! No. Hindi pala man na. Masila. Salamat eh. Ay, pero klinik ako. Oh, karing konti. Pwede na. Spaghetti. Enrich mo na ate. Macaroni. Kuha na. Hindi kuha. Kuha ito. Sos. Oh. Wow, kalami. Crispy creamy chocolate. Dapat. Swiss Miss milk chocolate. Yapay ko na. Kanate. Oreo. Kape Oreo. Thank you. Urutan. Swiss Miss. Hehe. Salamat ka sa tayo nagluto. Mana ng MM. Para rin oh, pancake. Main sana. Pancake. Dahil magamat ang pancake. Pancake. Kadapod. Wow, nice. Mayonnaise. Mana ikaw spaghetti. Uy, arong labi na kaso. Nutella. Tanawa lagi. Ang saan to yakin Jen? Saan? Tawagin ko na si Jack. Nasa likod ang nagana. Ipagbutas sa busbe. Butas sa busbe. Wow, yan may oil te sa kagalon. Laman ka to. Prito kasi ko narinig ko ate. Yate ang oil. Enggak. Oy, ang mga cortina. Kalipay te cortina. Yate. 14. Puti, 14. Ah, nagagana yung pagkaon te. Pero di naliliin ko ng las kuya kuan. Adlok silang may manglilis ilang kwarto. Wow, ora naman akong cortina. Salamat ka doon ng tanan te. Grabing kanais ang mga cortina. Ay, ganahan ko. Salamat ka doon te. Let's kim te, busy na pang ako. Tanawa. Lagi may pa doon na lang yung mga kuan. Makaan. Pamalik siya dari, kau tiba tangan. Ha? Pamalik kau tiba tangan. Dara te. Nasinaw na ang first box. Yay! First box done! Unboxing! Yes, mag-unbox na po may second box. Pinahuman naman ang first box. Ano sa balik Win? O, diya. Money agsud sa first box. Grabing daghana ka azo. Salamat din dun tanante. Dahil mga shoes sa mga kuyas. Yeah, organize sa shoes ni Kuya. Kuya Kinkin, kang Kimi. Tapos. Oh. Yeah, chocolates, mga aralipajan kim teo tanawa isan nang singi bit tagi sa hangkuan kari dia. Yehey, may school lang among basing gamatoy. Thank you Kazo. Okay, ang mga cortina guys dia. Mag-unbox sa second box. Grabe yung ipang paningot meeting sa zoo. Nuko. Salamat ka zoo. Lagi. Grabe. Di pang alimutan. Magpaandar may electric pante. Grabe, uy. Salamat ka Azu te. Grabe daghana ka Azu. Thank you so much. Lipay ang mga kabataan te. Tanawa. Lipay lagi mga kabataan te. Busy ka Azu sila. Guys, ama sa gihipos ang first box kay second box sa podme. Okay. Batik. Tara guys. Mag-unbox sa may second box. Chicken box. Second box. Second box. Thank you. Yay! Excited. Yay! Wow! Oy, mo na ito maulan. Mo na maulan te. Wow, nakara guys. Sa Barbie, si Tita Jojo. Ano nga sa Barbie? Tita? Tita nga sa Barbie?
Gatsa. Gatsa. Igatos isa. Ato to na ibulag. Kasi kita na. Yay! Hala, dalabi! Kita, bayad pa. Oh. Teh, dala ko na yung kanton. Na yung kanton. Yay! Wow! Woy! Grabe! Kamugurit talo! Eh! Wow! Sige, pagsuot na nito yung mga kao. Tagsan na yung mga boys. Sinsa na mga boys. Te, dalawa yung mga kao. Nagitagsan na silang suot. Kainday na, kanang kinkin, kainday. Naol. Thank you, Kadote. Oh. Okay. Grabe ka. Ulit oh. Ang kakim-kim, te. Mga makao ni sa iyong pagkuha. Ganate. Dari ko ng kim-kim, te. Makaon. Kumbatikin. Wow, kakuya. Oh. Wow. Grabe ka. Kauyab na ni ron. Pilingan ng Gabriel tayo, pilingan. Wow! Ang gwapuhan, nagigimukin. Tanaw tayo, gwapong sama si Kuya Kinkin na. La. Tanduay na sila, tanduay. Nagka-nice ka doon, Tim. Oh, nice ka. Ang duwa in minute, o di, palaman, palaman. Nice ka, so. Gadapon. Ay, dugus. Dugus na kumote? Ay, dugus. Di, palaman. Dugus, di. Uy! Syrup para sa hotcake. Tino? Syrup. Yay! Magluto ka sa may hotcake ka nito eh. Kay, nga nang mga hotcake ng mga kuwanari, kabataan. Wow! Uy, dami ka! Tagay ko ba? Uy, tagay na! Tagay kini! Kini! Uy, ano kahimos? Ang bagadang inday eh. Ano ka? Kaso! Grabe guys! Kadaghan ka ito gibukuhan nila sa atin. Palaman. Wow! Kani kuan. Fruit preserved speech. Yeah. Amay, ti isod ni kuan, isod og kanang rep pero bugnaw tino. Yes, sugar na sugar. Oh, dati. Amay isod sa kuan dati rep pero bugnaw ba. Hoy, dala sugar ti dia. Hoy, sama na. Wow. Alas mati. Salon. Buta ka kay. Ini dapat. Ini dapat game. Dito. Hapin sa kama. Isa ni te, karite hapin sa konte. Kama. Sama ni. Bitsit. Comforter. Wow, Sa kama na. oh. Parang Mr. Tree. Oh. Wala pa, natin pork and beans. Kanate. Sagol sa kuana. Wow, dapat te. Kanton. Na, Oh, dia ham. Dati. Datangin. Lalaki ni. Sari kuangan pa. Asa kuangan rin, comforter. Kanate dia. Oh, nice ka. Hapin sa kama. Salamat ka to, te. Na may comforter. Rin. Dapat. Wow, dapat. Te, saan ito eh? Hapin? Kuana mo ra komporter gato na. Kani? Kani, te? Kwartos ng malaki. Kareng green, te? Ang malaki ko na. Wala guys, ang nagharag ang mga kwan. Bagi mo dai. Bakit mo Ano ani? Ang bag, te. Ang pagwanay. Ang kanang ay lakaway. Pag grocery ba? Oh, dyan ako palit og ikubag, dyan ako'y bag. Kaya dyan ako'y bag, lami pa dyan. Gikan pa dyan Ohio, USA. Oh, thank you, kazote. Na ako'y pangatong merkado. Malit ba? Ambi, dapat yung sa... O karete, pang Christmas. Oh, dyan ako'y nakabag, guys. Ote. Ang palitan o kuan, pang panako. Dahil na kay katong medyas, pwede ah. Wow, dahil na medyas sa Kim. Uy! Sama ni?
Kamay te. Pahumot siya na. Bright crystal. Ah, kamay te, pahumot. Mali apa? Isda. Yay! Dahil may pahumot. Pahumot siya. Thank you, te. Salamat ka, Azo. Kauyap na. Ikaw na rin ay. Eh, di na kami dyan si Kim Kim. Salamat. Uy, wala na nakantang. Kasa, kumuha na to. Eh, di mga Kimpit Kim. Di Kim, uy, wala ka cute ka. Wow, wala ka himus ka, Azo Kimi. Sabi, napaiban. Wow, nice ka, Azo. Dete. Imo na bilang. Salamat ka, Azo, te. Mama aku. Uy mo na dahil. Uy, dapat isa ako na, te. Pada ini. Dahil, padaplin na itong ipit, tay. Padaplin na itong ipit. Pada pilihan sama mata. Eh, tiga. Cherry cashew, te. Tena guys, nabrihan na namang ag si Canbox. Kauban nila sa ate, dia. Naghanak ka jugsud. Gino, dia ka mga unlan. Tay mga sanina ni Kim Kim. Okay na kau dia. Tadi ko. Day kalo ni ko. Oh, day kalo ni Kuya Kinkin, Kuya Gael. Papa Gabriel ka Kimi. Tama mo kalo dai na Mickey Mouse. Wow, rong ka cute ka zo. Oh, tanaw guys. So tagi mo kalo Kimi. So tagi mo kalo. Sot la. Kada na mi unlan. Salamat ka Zote. Tagsaan mo na nila sa ate. Pa. Sama sa ibalik ko ka ng kuan guys, kay mag-arrange kami na rin sa. Kaya na guys, mag-abre namin si katulong nga box. Kauban nila sa ate. Box na. Yo. Good. Open namin yung third box. Kim, ano naman Kim? Kapoy naka-Kim? Naginagtak eh. Ano may mukha lo? Mickey Mouse? Naguwas tayo natin eh. Te, inig-open na ni. Ano naman sila magkuhan? Inligay. Balik kami. Efraim, tino. Yehe, nanami ipang kuante, kanang ipang butang baris, kabungbungan. Ang baga nung nangagwapo pa ta. We, excited natin. Excited na may mutan ang mga itsura. Ay, nana dari ma? Nada nag-frame. Wow. Teke. Paghawa sa Kim, sino Kim? Uy! Oh, excited na din tayo. Basta ingan nila forma. Basta maingan nila, ma-excited na. Nagitagsa na ka na silang punot, ili ah. Wow! Uy! Nahabaw! Habaw ni Pi! Uy! Ay, di anak. Ay, mantel di ay! Uy! Kanay sa kuha ni Kim Kim! Jacket! Wow! Nice! Kaado! Bairan ni! Bairan ni Tino! Bairan te! Bairan! Pinainday mo. Wow! Wow! Nagkanais ka jug duaan ni Kim Kim. Kim, pahugma ko na na Kim. Wala natin. Wow, Terno! Pareho. Wow, nice ka, Jug. So, di mo dahil. Yay! Isa lete. Nice. Uy, dapat yung Barbie. Tanaw na huli. Oh, sky blue. Sky blue te. Bukan na Barbie. Thank you, te. Wow. Ano pa itong Kim set ng doon te na? Mga Barbie. Thank you. Ya, imo na iya. Doon ka buhok ya. Dahalin ako. Uy, nilagay mo. Tripod. Wow, diya na. Ganun doon te. Tripod. Uy, uy, mana? Ay, nagsaray na yan.
Salamat ka, Tute. Tagamit ka, Ma, tagsa di ay ni ma. Guys. Ma, tagsa. Tagsa lima Uy, kita. grabe. Taga sa silang pusil. Tanaw tayo, nagigira na. Sinoko. Sabi apa ni? Nagigira na sila. Ape, te, wapil mas Gabriel. Uy, pag ginayin Wow, ang mga Barbie ni Kim Kim. Wow. Kita sabi ka ni Kutsilyo, bete sa panaprint eh, ni Kutsilyo. Di alaga. Ching, ching, ching. Ano sila? Dahil siya ay Kutsilyo. Wow, nagpalang Barbie ni Kim Kim. Uy, salamat eh. Ching, ching, ching. Dali na mga Barbie, dali pagsapong to natin. Ching, ching, ching. Hoy, meron ka. Para pang kusina. Sina ni mama. Magpangpritong itlog. Saan na pangipit eh? Uy, di Ano ko? Uy, dapat na. Uy, pinsing sa dosam. Pinsing ate. Silyo. Uy, salamat ka, Duke. Lagi sa dua. Uy, hala. Kuan. Kami kasi nga ni. Badminton. Badminton. Rakit na. Sige nang bat yung kuan. Lagi. Kang props. Dati. Uy. Kanay mo ibin. Oh, kani. Rakit pala, rakit. Dati. Uy, ano? Wow, maipit. Dati. Salamat, Duke. What's that? Para sa ni. Ipit? Ipit sa ni. Ipit na sino? Uy, di apa din ba ang kuya? Ma, pala tuhan. Uy. Oh, Kasi mo. Ilan ang nito nga dito? ang sarang te. Oh, yay. Hangyaga te, hangyaga. Kalo, Asa, tajun te, tajun. May saan pagpapang tubig dari mo. Ay, tajun. Wow, tagsama ni. Ang para sa ni. Kani, munda ang panggilas, munda. Wala dayo. Rasa ni si Gate, kani. Apa? Ah, Christmas. Ah, ito na ito, lamisa. Kasi ara yan. Marami pang hapin ko na pangaon. Salamat ka rin Ma, yan lang ha. Para katuod na sin. Katuod na sin bita nga nagtubig. Pasa na kayo, mag-gira-gira din ng langga. Recognize ka ito kang Barbie. Ganahan ko. Makina Yes, sa'yo. Ado. Uy! Ano saan mo na sila mga Barbie? Uy, naisa nina. Uguan ba? Sapatos mong Barbie. Hindi ah. Wow, ang kanais ka ito. Padong. Yan natin. Ito ka ako na. Padong. Hindi dun ma. Oh. Ayan, nagsabi. Yan Nagsabi. natin, nagkindi. Nagsabi. Sabi naganahan. Ote. Wow. Ito ka ako na. Datay, nagimuhang ka ng naikuan. Naiilisan sa mga Barbie. Daghan na Barbie Kim Kim. Uy. Wow, nasiha ka doon ng Barbie te. Salamat ka doon te. Yan na. Thank you, Kazute. Save lang sa akin. Tamis. Tampis ka ata. Agi paabot na mo guys na. Dati ha. Ito sa baso. Salamat ka doon. Lahi na ko te. Wala, grabe ko pang hindi dari. Uy. Wow. Ay, guwapa ka ka ata doon. Sanay sa azo. Lati. Hala. Bena. Uy, excited naman makikita sa mga naong. Na. Wow, uy, grabing wapuhan ko yung gayel. Uy, Ay, grabe. grabing wapuhan ko ya. Wow. Bago Wow, excited. Bita ako. Grabe ko pang hindi eh. Bita na tata. Wow, orang pa sa mga bading kamatoy. Dati. Thank you, Kazute. Wow, orang ka nice Kazug frame. Nana kasi may pangsabi te. Panig ako. Wow, grabing wapuha man lagi mo dadagab. Te. Wow, orang ka nice Kazo, family picture. Asa day. Salamat Kazute. Wow. Uy, orang ka nice Kazo guys. Orang ka nice Kazute. Nindot Kazo. Uy, grabe. Bikin din eh. Ay, grabe. Sali. Bago na mutang ito. Wala sa ako nga. Uy, orang ka nindot Kazute. Wow. Grabe. Yay! Salamat Kazute.
Salamat ka Zote. Nga rangizaw ni Kim Kim nawag mata pati kisa nang iri nga Kim imong gi kuan Kim. Sus. Na may iring te na sige kagat apilin taon po tan-awon po siya. Oh. Nice ka mong picture. Salamat eh. Cake. Abi kung si Yuyo, te. Abi kung si Yuyo, kaya tayo. Dera, orang cute ka sa mga chikiting. Dera, te. Dati mo pagliliin. Sabi? Gabi si Sharon. Uy, si Marian ug si Dingdong. Gabi ko si Sharon, te. Yeah. Salamat ka, te. Gramin ko. Ang picture na ba dyan Arang na papahaw, si te. Arang tita? papahaw. Arang papuhan ng buwan eh. Dari kan gua pahal dah. Salamat, Kado. Wow, maraming papahaw sa mga bagong gamay, te. Ano man? Ay, grabe. Ay, Papahaw. Wow. Thank you. Daghang salamat, te. Mano to? Oh, dati. Naruto. Dahil nagigatas ng Kuya Kinkit, isang Naruto. Yay! Wow! Uy, pencil! Kimi! Wow! Karing blue. Oh, Karing blue ako. okay. Kakinkin ko na rin blue tea, di ah. Mag-aka, kani. Oh, hindi mo. Asa may mo? Kani o kani. Ah, duha ko na kakimkim te. Pinalado kay bagong ano. Ini ginaon. Wow. Uy, liya na ka dyan, te. Duha ka buok. Ila tu ato ni. Te, magduwa ka dyan medali, te. Magduwa mig ko. Pasingat ba? Pasingat. Duha man ni duha. Oh. Wow. Oh, di na po, te. Hala, tanawa lagi ko na ganihan lagi kuan-kuan. Hala. Akata pusil-pusil. Tagsamos kuya, be. Tagsama kuya. Unbox na rin. Dati, ilan ang abrihan? Dati, nana. Ay, duma pusil-pusil. Azo pa sa ito nung sa mata, ha? Dua ang mo. Saan, ite? Ay, mo, solar, te? O, di. Oh, di na. Oh, mini bullet. Light. Oh. Mana may kuwanti, tao na to sa gawas. Kuwan pa. Gagapod, duha ka buo. Dana te, salamat ka ato te. Dana may sugas gawas. Ano man? Dati busy ang duha og kuan. Unbox. Busy og kanang unbox ang duha ka Saan laki te. ni butang? Patudlo ra tani te na. Kabali. Patudlo mi dani te sa pagbutang. Kani mga solar. Hindi siya, oh. Yabrihan ng... Oh. Hoy, Kimi! Diyan yung mong pan. Blue light screen. Oh. Salamat, te. Hana isuot, te. Di ka nang inigidit ba? Salamat ate. Dahil po salamat. Salamat, te. Oh, Kimi. Daragi mo, Kimi, eh. Abi kong na... Ilan naman lagi panguha, te. Natoy gagmay ka. Inday kong gagmay, ah. Inday kong gagmay. Wow. So, wow. Gamit ini bertinggi. Te, insan ni te. Majahong. Bowl. Oh, yes. Ano din may dagang magamit eh. Ano may dagang magamit. Oh. Paunanan. Kuniti pa. Uy, kiri ka dito. Oh. Ang taguan natin. Wow, di na. Recognize ka azu. Mabunanan. Body wash. Yan natin. Oh. Kaya si Kim Kim, maroon naghanap ka sungkan ni Kim Kim, Barbie. Wow, kadaming Barbie ni Kim Kim. Salamat ka dito. Mana baik abris ikatulong nga box. So, turo po mis ikaupat nga box. Nara guys. Masaya pang balik. Kimi, mo mga Barbie day. Nara yung mga Barbie tayo. Diyan na ganang ipang arrange. Alis niyan. Nara sandal ni Kim Kim guys. Yung jahang kuan, suot. So, Diyan ay sukod. sukod. So, diyan may tatawad magtiwas guys. Kaya gahang cellphone, naghanghang ang messenger. Has pang i-update na. Sa maning
Ang kalit man laman si Jagkuan. Uy, tikig man og kalit. Kita. Uy, hala. Uy, masakto ng kimi-kimi. Oh. Tagpadunon. Tagpadunon ang kuan, be. Silipa, mong kuan. Kakuya Gael, kay nice ka, Jo. Kakuya Kinkin pod. Nako pa. Salamat ka, Jon. Kita nante. Talikod. Uy, sakto ka, Jon Kim te. Wow, cute ba? Hindi mo, ano kang nalpundi. Oh, ilakaw nga to, ilakaw. Pari harabatakin. Uy, nanay pang lakaway ang mga bajing kamay. Nana. Nanay pang lakaway, guys. Wow, nice ka, Adjo. Salamat ka, Jote.